Madong buntag ug busong adlaw yung tanan karon di ay sugod ko og trabaho kay aron na ay kakitag gagmayng income. Gikuha ko og kanang tagluto dito sa Igagaw nga midwife dito sa Progreso ni Julia Gulsinda Cotamora. Sige sig tawag sa unang sig panawag na nga atulay kuno ko mo nang karon mga tuko tanawon na kuan magkasinabot ba mi ug pila isang pahinungod daha og may magluto og pagpila ka putahe isang paluto daha kay isang kusinira taga-Karangi wala man kuno mo tungha di alam takos siya gin semana pa dutihon wa ko ka duty kay katong apo laging nagkuzog-kuzog kay huli naman sila muadto ko karon sa jo kay sugod ko dagto og trabaho suadan og kuan kay dira mampod si awat raman mo nang karon moadto ko da karon di ay magpasalamat di ko tanan nga ning great sa ang birthday o sa birthday ng upaw kan salamat yung tanan sa dun ka malumong kasing-kasing pasalamat ko ning do hinat panta ang Ginoo maguban ka unay kanating tanan kita laman taon sa agang sa trabaho datos ang padungan karon alas 5 buntag paron mo sa dulay kong ganto kana suan sa munisipyo pamilyo gani hangay sugod kay kapuloy kay ko naging pamilyo lagi day ko rin sa itutang pamilyo karinderya takan sa munisipyo sa lagi ko dyan utang sa Progreso skin na padung sa kuan ubay Sinda tapos tulay sa kuan Progreso tanawon halo ko kuan suwatan lagi kay sayang ko daw kaya kadlaw isang hatag ka ugay na lang hinando ito ko ay isang hinando akapulit-pulida suwatan ka na ni series si Juan ang saisan series ko sa bayaran ay sakay ay alingap na tinda dani tara ning diyan na ko sang trabahoan karon nagkaluto na ko una-una og palidza palidza ng gitlog mo ni kuan kalendarya ni Gahulia Lulusinda Cotamora Julia og Delpin nagkaluto ko palidza maglisod lagi ko pag video magkamululutog ako tripod mazul makasudlo na ko dani makapat yung tripod mo ni una nang putahi palidza sunod magsunog ko og kanang ubod sa magpaklay nga baka og dinuguan nga baboy kita laman taon sa hang ma-display adto ay maluhod to ang padukon yung kod hindi lalim yung magluto o gaghan kaging tahi sa hihok yung ukap yung napo kapatay ang recipe karon ako ay isa kaya hindi mo kapanak ng hiya mga alas isa kapintos mo na human sa kutod kagaya na kay kuan man maanong dami niya kaya na yung mga antang sara sa bagali na na ay masalaag na labay kung ginagawan man, mula gingaw. Ay, yan. Suratan ko ganyan, kapat, mas siri, ha, kung ko niya, kung sinukubalin siya, kanakang ko ipakuha. Okay, saan ka niya pagpanahid ng hulyang, binagak na ako ilma, lalo na ako, hapdi siguro ko ilma. Kaya wala lang na luto, kaya nahulot na bamon. Mingaw mo gaya pa na lang taon dapo tapos gaya na nga ang galing ha para pa madali na ko nilabay kasi parang dami ikaw
Lahat magpanahon gabagduman. Ganahan mo dari paon barato ra. Palidya o ito nga palidya 20. Ang talong 20. Ang paklay po mabaka 20. Minuguan 25. Ang minudo 30. Ang hinala nga Bisaya 40. Humba 40. Kaya ka na naikuan, adubong atay nga palisag itlog, 25. O kanang labong o kanang ubod sa awayan, nagulan ng palit sa baka, 20 rapod. Labing batuhan lagi bigang kwan, pinagaling ko kayo. Kaya nga sabi ka nga, ano din siya ng palit ko. Hindi ko nadaan sa merkado. 55-60 man na presyo. Ang daan-an. Kada 60 o 55 presyo na daan. Ako dahil tingali ko nga pag sugod kay karon pang liko ng sugod kamuhinan nga marko may presyo. At lagi ko kay anong braso ra. Ang sa kita ang dukuan karang mga hangan dito. Kaya din sa uma. Yung talong, mga gitlog, yung ba yung sunsod. Sinog ba? Sinog ba? Dante ko na. Sinog ba? 40 kami humba. Pan. Ngalang, wanak isaya. Kuan, kaning itlog, adobo, dalhin ko. Kami, minuguan. O paklay na baka. O kaning paliya. Ito kan. O totang talong. O dabong na abutangan o palit sa baka. Kaning luto ganiha. Kaya mga luto ganiha. Ikubaan dito katong pangluto kaya this time pa ba nang magluto ng ngana. So dili na yung akadadlaw tag napuag ko kahit dili yung balik-balik. Ugma ko kay bawon sa napugang luto. Basta karon mo ito yung luto. Kita ang sinunti tagpilat, librato ra lagi. Kasi ganyan gagaw, na, midwife na. Igaan ang yung kasi tamo yung igaan ang nidya kay iso na sa pang yung manas among kuan, health center. Ya, dugal din na yung hang ako may palutoon, di ako sa muluto, hang isuwadan. Madam, may customer dia. Pira kong bayad. Sakto na yung bayada? Kuha, nag-vlog ko. Salamat! Kanas bakulya, dugal ito ko nag-iingnan nga. Itong yaw-awok, takpan sa kukado ka dyan. Pero harang isuwadan. Swera po ko, parang kamao ba. Alis nyo na, apas mo nipod na surprise ha. Alasin ko pa ko ni Ngargi. Wala gito, hanggang putahe. Office ganahan. Nga mo bisita dare, das junction ni at bang sa gasolinahan, iskina sa Ubay o Glasinda. Ugikan ka munisipyo patuo. Ugikan ka o Carmen Pawa. Kita ang tulong gawas. Da pwera po mo kay kuan man nga gato kay isang presyo. Kay walay ko no, hatid panisan nito nganong plato ra kuno kay pali ko no. Nay pandemic mong plato ra. Plato jud pod na sagan lagi take out. Out tay yung kuan. Mga customer mo tuod ra. Igawan do ko gag ganiha kay ako ra isa da wa pa sila nang abot kay ako din unang niabot. Kay first time pag nila musulo nga magluto nga na karon pag ko nakasuway sa una assistant ko og restaurant nga dako ko sa Manila. So dili ako yung luto. Assist ko taghiwa, taghugas. So karon na Ibaadyo mo na di bawa mao. Polis ginuho na kaya lang din ang kuan, naku ka patahi. Masubaday sinugba, manok, paklay, palaya, musta, dugong atay o
Dah, kamang rice, kita ambil mo to. Pero, salamat lang po kung kaya na ho. Nakabaway gali po po. Ako yung hugas. Ako tanan. Nakalingkod na ko. Napukaan. Nalibis na kanya. Nakalingkod na taon. Makabito kay dali-dali. Tubuan, namang kagawad. Ring. Nasawa. Pag-ibig. Dali sa ibang taon. Mga taon. Para na ni taon. Kubali po kami kung ito kamaon. Alas gino na maawag yung iPhone. Kaya mo na makupanyon to. Kuan, magwat ako mulyaw. Magtas, ang test na lang sayang. Andamon para ugma. Pero nagplano ko nga mga prisyo ko ugma. Kaya mo ito ibalin siya. Manangit pa ko rin sana pag pananghin. Nilibig ko hindi ko may ilang tagaluto. Magplano ko nga. Magluto lang ko. Ugma. So magpangluto na ho. Mato kong balin siya, kaya nalagi pakpapupaw. Pagkat mag-isang bus nga patuong pulupupaw ng ganing taga, kaya huwag ganing tulya na ni kano, may kayo ano niya nagalasin ko. Ngayon nagalasay sa kapit, na mga mapag-alasin, kaya to. Doon tayo malagin siya sa kauling sila ni mga kuanan po. Mga alasin ko, hindi sa opisina, hindi ko kuanan niya, hindi ko kalusot. Na emergency di kita lusot kay na para karon may mga nagkaroon kuan man online sigurani okay naman kaya raw pinahot manihang ano out kay ko ni Juan din Cristel Kuskus ma'am asa ka wa man ka nagkahawag asa ka si Ding Cristel Kuskus. Salamat sa pagtalaw sa video kay inyong magkagsubaybay ka. Kung man imong gibuta og gasa ka, kasag out na kanang gasa ka dapat sunod mag-message ka gasa ka kay aron nga na gasa ka dapat lugara. Salamat ka bis pagsubaybay sa vlog namong mga igsoon. Salamat mama. Out kay ko ni Juan. Din Cristel Kuskus. Ma'am, asa ka wa man ka nagkahawag asa ka. Si Ding Cristel Kuskus. Salamat sa pagtalaw sa video kay inyong magkagsubaybay ka. Kung man imong gibuta og gasa ka, kasag out na kanang gasa ka dapat sunod mag-message ka gasa ka kay aron nga na gasa ka dapat lugara. Salamat ka bis pagsubaybay sa vlog namong mga igsoon. Salamat mama.